Wait. Way pulos atong adlib naka-mute data. Okay. Take two. Okay. Way pulos may gala. Take two. Hi guys. Hi guys. Mayang gabi, Martes na po karon, September 8. Unsa ba nasa September 8? Birthday ni Mama Mary. Yes. Pero unsa meaning September 9, 8 man lang. Unya kung unsay significance sa September 9? Wala patay mali lugar mo. Wala unsa kibali wala lang giotro man nato nga joke. Normal man wala may nasa September 9. Na siya isip-isipin niyo. Naay significance ang September 9. Wala. Kabalo ko sa September 11, 911 man na. Pero sa September 9, 99 sales sa Lazada o Shopee. Oh my God. Wala ka na ito. Apil ba po ng mga mall magkikwanan ng mga sale. May gala katong nga joke among giotro may gala kay mo tamo joke kaganina nga naka-mute me. At least di mo magbahay. Pero karon nga adlaw sa tong natoy event karon sa tong nitabo. Kasal karon 8 man nagpa-civil nagpa-civil ang akong brother-in-law. Dugay na sila mag-uban pero syempre wala ba mo sa ko ga-promote gyud ko anang di ko ganaan ng mga live-in. Ikaw gyud ang nagkakuanaan. Ingon ko nga bahalag wala sa simbahan, civil lang sa basta kay legit na. Kay lahi ra gyud ang kiyo sa kanang legit na nga minyo kaysa kanang live-in ra. Unsa na Dili kini mo ma-full earth. Kung maminyo naman ko legit na ka ang lubot nimo mak-ana gyud ma-push gyud ba? Mo contract gyud may gala. Narar ba? Ana, maana gyud. Guot kayo. Di na kay ka maghisit ng bangop. Kana legit na ko. Ana ba? Di pratong strong, very strong. Ayan na, very strong. Pag dili paminyo Maria, di kay na siya makakuan. Oh my God. Bro, mga medyo 3/4 lang. Yung mga contraction and friction and the ability. Yan. Correct. Yan. Mamina ang mga bata mga adult na pod. Dapat adult na pod mo. Oy, SPG man karon, SPG na ita basin na sagol mga bata ron ha. SPG ron. Okay. Mag-share sa tabi. Ay, pa-share naman, pa-share. Kay ingani na po, daga na po kayo mo reklamo. Ngayon dili man ko sharer, ngayon dili lagi ko top fan. So every time atong i-habit gud per me, pag BBS gud, pag on gud na dayon, share day na siya tanan. Share dayon. Nana, ladies and gentlemen, Joe Romantico. What's up, brother? Hi, partner Joe. Malawa kay inyo ang topic kiyo na giabot giabot na to kiyo na ingon lang ko nga ang nakalami basta legit na minyo na lahi ra gyud ang hinansakan ang hinandusan basta minyo na og legit na kay ingon mo ko sila nga pag minyo na mo haom kayo ingon ko nga pag minyo na mo para legit na ang inyong sex unsa lugar karon nga time kung sa uyab-uyab pa di pa mo sangko pero pag kuan na mo sangko hansak na wala na kay iwalwag pa yun. Di walwag. Pag ana pak walwag yun ba ana kay walwag ana kay inyo naman legit naman ka na may pagtugot sa gobyerno. Nanay pagtugot sa gobyerno. Pinon ba gyud hansak ang bato-bato ana? Kasi siyempre may lain pa mga igala mo nasa ang klaro nga istorya. Grabe si Joe bato-bato mga igala. I-share na ni atong malaway nga gabi, i-share na ang atong mga malaway nga gabi, Ang atong people reach 2,000 na may gala. Sige na. Wow. I-share na dayon. Okay, og kabalo ka problema lagi ko aning ang problema nato ba sa atong promo. Ang mga wala pa nakadawat, siyempre normal mo reklamo nga asa na kano sa okay ra na normal na. Ang problema lang itong mga nakadawat hilom. Pagsapa po mo nga nakadawat na mo, kamo ba? Prek no? Asa din mo, oy? Ano na, muna ko. Kamusad kay. Mugin ako permiti ma-remember. Pag mo reklamo ta, paspas kay ta makapost. Pero kung makalami ang service sa atong mga kanang mga kuan, wala, di ba kasagara?
Shed brown out. Di ba? Mo-post ka. Shed brown out diri. Ano ba? Wala kasi ka nag-post. Okay, yehey. Nagya po may kurinti karon. Wala yung ana. Wala ba? Wala. Puros kita. Puro negative ba? Puro negative. Pareha sa itong mga winners mo nung maglibog ta usahay kung unsa ba nakadawat ba nigdala. Kaya kung makadawat na, hilom. Pag wala nakadawat, nag-follow up. Sige, follow up. Ilan na ba nimo basta nakadawat na kay wala din sa atong kuan karon, sa ato ang comment section. Wala din sila. Wala naka-share pod. Oo. Nganong kasagara pag masapnan nga na textmate na kabit ang kuan, i-post dayon. Pero ang kung in love day kayo, grabe care sa inyong mga boyfriend, wala gyud mo i-post. Wow, oh my God, sweet kay sa karon, honest kay sa karon, ano ba? Wala yung mangingana, wala yung mangingana. Si tanawan time ni Maria, wala sukad ka nga kita nga nag-appreciate si Maria sa oh my God. Ano man? Wala lang, dili ko sanay on public lang yun. Wow. Kasi dili pa sanay pag masapon na, pag nay dili pag nay di buisit post ka, na dayon. buisit ka. Buisit ka dako. Joke, daghan kayo mo, sweet lagi. Nga naman na, diba? Dili ay magod po na, ingani na siya, ang normally, dili gid na siya mo post. Diba? Normally, kung happy ka, dili ka mo post. Pero nang nakagitabunan, nga something nga sala nimo, di mo post gid ang kaharap mo. Joke, ano man na, joke. Ha? Unsa to? Nawala ang signal. Nawala ang signal. Nagtabunan nga something. Nawala ang signal, may gana. Mo nag-post. Wala ang signal, oh. Nawala ang audio. Ang wire, ang wire. Ang wire, okay. Choppy. Sa muka na ay na okay na. Shoutout sa tabi, may gala before sa atong letter for today. Uy, ayan. Sige, go. Unahon ako din si Ronel Bayon, and si Reese Ann Capio, hi. And si Iheng Colin, Jehani Tolentino. Wala gyud malipay sa quality sa imong mic, Maria. Ngano gyud na ba? Ano naman pud na, bis ikaduha na So malay, muro man nagkalang lata oy, so man Sige, go. Tag 129 na no. Dili, uy, mahalon sad ni siya. Okay. Hindi siya laptop rin sa ba? Wala sure ka natanaw sa review. Unsay mo gamit sa sa review mo, ganyan ako ang ipalit. Nag-V8 yung nag-V8? Wala na ni gate do. Diretso ni sa kuan. Laptop. Diretso sa laptop. O baka kusura kayo, baka mo na mo over-modulated. Palayo lang siguro ka. Sige daw, basing over-modulated lang. Sige daw, istorya daw. Check. Okay. Yay! Ano daw, Owen Oyan, Yasamay. Ayan. Nawala? Na. Sige daw. Okay na. Here you go. Sam Silvila Abiliera. Hello, Sam. Uy, Sam! Kamusta? Regards ko sa yung papa, ha? And si Dante Pilapil Melendez Jr., Ren Rauyon Suarez. Kita pa diha. Kani pa ang nigawas lagi sa ako, Sa ako si Carl, Real Talk ba ni o BBS? BBS ni. Earl Donny Bagaris Golosino, may pag-view na bossing. Malipay taning may mag-comment ng mga first timer no kanang mga bag-o nga mga pangalan. Salamat. Si Catherine McLean, kuya kay apelyido, pang United States kayo from SG. Taga Singapore. United States for SG. Si Dante Melendez, Sherdon Anches, Adele, mga suki nato, Aris Kagaanan, Alphonse Micayabas, Rener Barillo, Dante Melendez na pod, si Kit Mallorca. Kuya kay apelyido makahubog mga higala. Makahubog. Si Isaiah Adana, Cheryl Nacario Makalaging ug kisa pa na ada na basa ninyo. Atong ampuan ni sila ni kaning mga bag-o karon nga sila Kit. Kisa pa ni Sherdon nga wala pa yung mga badge. Ampuan nato nga mahimo silang loyal ni Bert Soy nga basin bag-o pa ni sila nakasulod sa Bitok-Bitok University. Hi. Pohon. May gwapag profile pic. Isa na up. Gwapa alert. Gwapa alert. Wow. Gawans ba ni Joe? Wala pa, di ba? Uy, shoutout nato niya to ang silent listener sa Spotify. Ay, hello si sa mga Golosino. Golosino? Kasi si Golosino. Si Earl. Isa ko sa yung silent listener. Yay! Ay, Earl, salamat kay if you're listening right now. Silent listener man di ay.
Oh. Salamat. Di kay ang Spotify, di magit na maka-react ko. Ano na sila. Correct. 43 Salamat. na itong shares, Salamat, guys. Brad. I love you. Salamat, I love you. Hindi, I love you. Okay. Si Shinga, o saan Shinghai. Shinga Hurulan? Shinghabe. Yala, sentanan. Manny Risa Welcome to the May, jungle. Manny Bularon, Power B Cube. Sa Bularon. Ay, Boss Manny Bularon. Bida. Boss, moni po na tong guan kulba ni nga tao ni. Power B Cube. Basta mga money. Gusto na Power B Cube. Pangalan pa lang may gala, money na. Money, kwarta ni. Kwarta na? Ay, Christmas na ba happy to? Christmas na happy, sir. Hello dia sa intanan, boss. Okay. Si Risa may Davao naglagot. Erp, si Kinsay Kaguni. nag-delete sa akong comment. Ala, Nag-comment ni Risa. hindi ka. Hindi mo kung siya nga bawag tiil ang mga DJ, siyempre automatic na mo delete. Uy, grabe siya. Isa na po diri, uy. Ay, Madalahig lagi tayo. tulo me, actually, tulo. Apil giday ko. Ano ba? Nandamay pa Ayaw siya. tanan. Grabe naman. Ayaw tanan Gabi ni. sa gay. Ayun niya tayo ni. Ayaw tanan ni. Before ta Tanani. magsugod may gala, na lang ko'y nakita nga issue karon kaning Aka na. unsa na yung picture karon akong kakakita Herb, nga dagang kay picture sa babae. Unsa ni? Uy, lagi. Uy, bago pa sa ko Ang na-update, pulis. lagi anak lagi. Pulis na Nagdato- siya or kuan? Pulis na siya, Kaning sorry. Army. Saf. Nakuha ni siya na Tagalog, KMJS ni siya. Okay. Oo. Di ko kapalo. Paki-kwando kay, paki-tagay Wala na pa kung man. kaya ka ni. Naki-MJS na ba? Na Okay. siya. So, wala di. Kuwan Wala lagi di. daw. Dito lagi daw nagsugod. Ang gawas Oo. na yun. Ang iya mga first quarter collection, second quarter, Oh my God. third quarter. Ang Wait, fourth wait. quarter lang yun dili na So maigo. kibali, kaya ang police lugar nasapon na, naman. sa iya ni gikan nga mga pictures lugar? Murag dili atong mga Ngano na atong sa feature 6 siya? years niya nga uyab man daw niya gipost sa mama. Something inaanak. Ano na feature siya, Joe? Ano Naku kabaloan na, gahapon mo kabaloan na, nagsakay ra sa ko sa istorya ka nalingaw kay ko ba. Something lingawa magyugay na ako good. Wait. Kuan Ako siya. Mm. Kaning sa KMGS mura siya na feature ang ilang love Feature siya. story. Oh, ilang love story sa 2 months murag na nga frontline or sa baka na murag frontliner nya ana na I think kilig-kilig. mura siya ang story kay Captain Ray, diba? Mura katong murag crush Troy. landing on you. Nato Ah. ang tag. Tapos Ang current nga girl nga iyahang gi-post mo dito ng KMGS. tapos nang react na dayon ning uban mga babae nga niagi pod sa iya, ha? Ana ba ni? Murag ana ba ang Unya. storya ni? Onya, napod din ang uban ni sakay po din ang uban nga apil-apil pud sila nga. Actually nag-chat gyapon mi ana niya pero dili good. Pero ang uban ana dili joke na lang ba? Joke na gyud ang uban ana. Dili na gyud. Ang legit ana katurag yung 6 years okay, na okay. yung original. So kibali ang uban nag-meme na lang dayon. Oo, meme na lang apil sila ana. Okay. So burak kunwari, pero technically kibali na Katulad yung ay 6 na years ni-react sila. nga, uy. Mm. Na picture lang nga babae, di ba? Akong kuan man, kaning akong anak may ana lugar siya. Correct. Pero kaning uban nga mga picture nga daghan, kuan na ni siya. Na uban na na, kuha na na nang I-edit, binuang diba? na edit na. Okay. Yeah. Okay. Imo ng kalingawan. Gihimo lang siyang kalingawan nga murag daghan siya yung mga babae So, dayon. tuniin na niyo guys kay may exam ugma. Pero maka-move Okay. on na ta sa lain na. From January to September. Pero- Pero studyhin ninyo nga first quarter collection, second, third. Coverage. Di lang taman kay ang fourth quarter di na makalaos kay nasa puna. So unsa nga lesson na atong dapat matunan ani? Ang lesson diha. Kay man sa ang storya. Wala na daot. Chapi na po dagili Nadaot. Mura ang best makahatag si Kuan din, Joe. na Si kuan na po Jorge. signal. Ikaw Makahatag, raw brother Burn, ikaw raw ano. Lain ako Burn. signal basta kuan. Putol-putol ko. Burn, Ang ano ano ako may napadulungan ni. Mas Ay. lain lagi. Lain ako signal. Ang lesson man diha nga imong yung abigahon ang mama sa imong ex. Ang mama. Para di na mo Lesson learned. para di na mo kalampag ang mama. Ang Oo. kaso may mo gawas Okay. nga lain issue Dili, manari kay lesson learned kung mag-sikreto-sikreto Monday ka, ayaw ipa-post. Amo na yung lesson learned niya. Yung sa na post na yun, na viral na noon, lagi na. Di. Oh, tama. Tatag ni mo, Brad. Ayaw pagpa KMJS or ayaw pagpa feature sa vlog. Kung Diba? daghan man day Delikado. kay mga delikado nga tinaguan, ayaw og sugot na ma-feature ka. Tama mo na, mo nang lesson. Mo na yung lesson diha may gala. Munang ako Wait, partner, murag kung ma- himuag istorya akong kinabuhi, dili balibad ko balag unsa kadako ang Mausad ilang. ako sa- As in?
Ako sa ayaw. Kung ano na ka ng self-incrimination. Privacy, yun ako ang gusto niyo sa trabaho. Okay. Mao sa dako may gala. Partner. Pero if ever, kinsay magdala sa imong sa imong pagka-Joe romantiko, kinsay magdala nga artista? Dagan siguro mag-volunteer po. Si Bimbol Rocco. Si Wally Wally Bayola. Pwede. I think perfect si Jose. Jose, ana. Pwede si Boy Abunda gyud nga magpalalaki-lalaki siya. Si Ogie Diaz, sure lang. May partner, wala nag-work tayo mo gi-advise nga dapat pareha ta nagnalan. Kaya di ba ginganlan yan tanan niya girls na my loves. Oh, my love. So may Ay langga na. Partner. Ang sayop niya, tama. Wala ayaw pagpa-picture kung dagan kay mga past. Okay naman to, partner. Epektibo man to. Allowed na siya nagpa-feature, mag-good siya. Dito siya nasangit. Dapat di ka magpa-picture. Epektibo to nga pareho pangalan talang babae, pero ayaw ipa-picture. Bibi picture ni mo. Na-prove na nato na ikaduha katong first na sikat gyapon na dancer no na-reveal gyapon ng mga past. Si tanawa nag-KMJS gyapon siya. Tanan nag-KMJS. Bulabog tanan mga ex gyud kay laylay ba nag-story. Correct. So ang ending gyud ani, pangit kay na siya nga program ang KMJS. Lain kayo siya makadaog. Walay puangod. Patong sa una ka ng PBB. Damo nang gusto daging nga pag-audition sa PBB ba? Wala ko plano. Wala gyud plano mag-PBB. Ang real reason gyud kamo gyud mga boys dili lagi pagbukhangam kamo ang dili magpa-victim. Wow. Then ang tinood yun, mga DJ na po nagkakadaot kasi nanang istorya. So, karon nabot na ko nakuha na yun ang kanat na yun ang tinood. Imagine ninyo ako. So kung mag-story lugar ko, di ba? Ay grabe. So may lugar ko college na ako, mo ni akong girlfriend. Salang talaga. Mo ni akong naasawa karon. I think na mention. So react na din tanan. Pero okay. Pero na-mention sa story nga kuan daw ang iyang ex medyo lain og batasan kada maing ana ba dapat dili i-mention. Wala na, pass is pass. Wala daw tay. Dili na nagulat sila 2 months after niya. 2 months apud sila adtong ikaduwa nga bagto niya. Unsa man nimo pagsigo lugar sa panahon lugar magala. Tapos basta ra ba magbulag na kay tanan di na din maayo mga baon keso baon. Keso ka ng bayana. Pero ang uyab pa, wala. Understanding kayo. She's pretty. She's my world. She's my everything. Line kayo sa tanang mga negative. Wala. Pag yun na pre, sa mga pre, ay pag ana pre, so perfect yun na siya pre. Correct. Pag bulabog na, ay, mahirap po ni. Walay na talubras, baon kayo na nga ba, laing kayo nagbatasan yun. Actually, nag-agwantar yun ko ba? So ang nagpasabot lang gyud ni nga rated K gid to ang pinakagwapo kay. Dili maalaala mo kaya. May maalala mo kaya kay mag ano pa. Oo, ma-inspire pa ka sa ngano luoy ba di ka sa una. Ana raman. Ana. Okay. Ayun na masaban. Mga tagtaglod. Kinsa nga tong mystery celebrity. Paano kabayad ka, Joe? Bayaran ako karon, Joe. Wala ba? Tigo lang sa para dako. Para kuan. Okay. Okay, let's go. Atong para makadawag mo load mga igala ha. Tanaw sa ni. Ay sa magtubag unya pa man mo basaw ng mga tubag. Tanawa lang sa ninyo pahiter lang sa pahiter. Alright. Lala. Ito na. Kinsa ang atong mystery celebrity. Here we go. Wala pa sa pamilyar wa pagaling. Hala ba day? Okay, number 1 fact. This Pakistani. Dili Northern England hunk. Yun na. Ingana. So, intelligent girls ang iyang gananan Pero, intelligent girls iyang gananan pero na siya crush kay Justin Timberlake. May gala. Positive. Positive nga yuya ni. Pero kung pangutanon ta mo unsa inyong man crush, naman yung guy like gwapuhan gyud mo. Oh my god, that's so gross. Na bagit namo ka namurungin ka nga ay okay gid guys si kuan bay. Kamu boys. Depende man sa kinsa imong sa unsa na larangan kay kung mintag physical nga ganan ko siyang abs delikado tana.
Lagi. Pero sa to idol na tong basketball Basketball. Steph Curry, kailan pa ba mo ni Steph Curry katong kuan ba? Kinsa ganina siya sa unsa ganang team ana? Manghipos ta. Food lam nila na curry. Nagtanom pa meron mga warrior, nagtanom mig talong, mga ginger og mga okra karong mga panahon. Actually, gapili ko ni John Wick og ni kuan ni Mission Impossible. Pero di mo ko sa asa makangalarangan sa iyang nawong, sa iyang the way sa personality actually, sa tinuod niya. As a whole, lugar as a whole. Si Tom Cruise medyo dili kay ko ganahan kay na siya kay religious nga something bitaw to si Tom Cruise na siya something na sekta. Dayon. Si Keanu kay buutan kaayo ba. So murag feeling na ako kung mag-ila mi ni Keanu murag mag-anag ko picture ta Brad Pitt, love you. Kalimot ka sa si Kuya Waldi ay po. Nganong kasagara, nganong kita mga lalaki papangutanod taro mga ingani kay foreigner taro atong itubag para medyo murag safe ba? Safe kay ka. Para murag safe kayo. Malayo sa katotohanan. Kanang kita-kita na lang diri para Pinoy. Kita-kita na lang diri para kla. Sa ato na lang din kinsa imong crush. Si si Rico Suave gyud ta pero Lood man. Alam di lugar ka sa ako, amigo ba yata? Nganong lood, no? Nganong lood, basta kamukha mo. Kung imo, di ba? Si Boy na lang kay para kung kuan mauna mo ni si Boy tapos si Rico na din pagawa. Si mauna si Boy lagi di kadlok yan mga pamulong di mga pamulong ninyo ba inayan pamulong ninyo. Next. Mauna si Boy. Yung screen name is translated in Arabic as Beautiful King. Nabayot na yun. Beautiful King. Sama na po. I love the tattoo. Pupin, sama na pupi mo mga laon sa naman taong ka. Ay, mga tato. Mga kasukaon. Makita mo sa diya microphone, uy. Kinsa kani. Uy, dako kulo yung microphone, no? Oo, klaro kayo. Sa tato? Sa tato galing. Microphone. Tato galing niya ba? Next. Agay, engaged na. Last 2013. 27 years old na siya actually and gasing ni siya. Pero, mahadlok siya maglangoy og open water. Murag ako. Gyapon nga mahadlok kung kanang di ko katungkad ba. Taas nimo nya mahadlok ang katungkad. Dili gani ko kakatungkad ganang mga kuan ambak-ambakan bitaw or sama na uy. Sa mga pupi uy. Ya kalon ni mo pupi. Lain kay ba mo matutok tani yang atngal mo utgan niya ta delikado na gid. Sa lagi na. Puti kayo ang nipples oh. Napay paku-paku eh. Di man niya yang kuan, yang tattoo basin mo na yung mga clue. Hamis wala mga buhok-buhok ang lawas eh. Ay sorry. Sino ba yan? Ay, kolba ni. Ay, iwang man din siya. Ay, kailan ako ani kaya. Kailan ko ani. Clue na ko ah. Ayun na pag klaro kayo na. Klaro. Lalaki, klaro kayo. Lola na ako singer po ni. Ay. Gabi si Maylin Tergoza, ano siya, lami siya. Wa pagkakita sa amuan, naglami na din ka. Ayun kay pag-judge diretso. Ayun, judge diretso. Kaya basin mag-change mo mind. Then nag-answer guys, Jimmy Santos. May dol. Kapit na. Gamay na lang. Okay. Alright. Very good. Okay, ito na ang atong letter sender karon mga gala. Usa ka lalaki nga itago na to sa pangalang si Andrew. Andrew, yes. Andrew nga taga Bayabas. Nga ang uyab niya dili pa minyo, pero iyang uyab nga gasupport na siya pag-eskwela usa ka OFW. Uy. Aha. So muna ni siya karon may gala ang atong letter sender kay murag padugdungog siya kay kani daw nga OFW na nga girlfriend. Murag gasunod daw ni sa tuwa. Handa na ba kayo? Yes. Share na. Okay. Uy, Nabani ka ng premium niya sa pinakamayo mo advice? Na po day question na po doon niya may gala. Okay. Ipaload pa rin tayo. Kadyo lang. Uy, nagkataas pa ang kuan ha. Grabe ano. Alarming na kayo. Ang iligan. Grabe na ka-worst. Paspas kayo ang local transmission sa COVID. Sa Cagayan de Oro po. Grabe na. Actually,
Mauna ang dirt bag, medyo nag-stop sa Kajot, action kabalaka sa mga riders. Kay basi ko niya ang mga riders, manguha sila labhonon dito, tanaan niya ikuan. Tinuod. Sa tinuod anay lang akong problema gyud, grabe, kaka-paranoid ko mga igala. Tinuod ako igaw na, dagan kay ko mga what if sa kung una-una, bisag asa gadagandagan akong una-una Ginoo ko. May nalang na yung mga ingani BBS na ako yung mga live kaya medyo malingaw ko, pero kung ako ra isa magunahuna ako, makabahan ko, mukatul akong tutunlan, makulbahan na rin ko, takabalo mo sa tinuod anay lang, kung ma-isolate ka, wala'y tambal actually. Pasagdaan lang ka diya, di ka kita si mong pamilya, tapos wala pa'y tambal, tagaan lang kag vitamins. Igo lang na ipahupaw ng virus diya kay 14 days, mawala man gid ng virus sa iyang kaugalingon. So grabe. Actually diya ang problema sa ubang tao, struggle ka na bitaw mas stay ka sa kalugar. Nga ikaw ra isa, walay mo kuan. Kinugo na pa lang kung mura na kog mabuang guys. Dili, ang proof ana kay ang virus mismo. Kung wala siya kay istorya, wala siya makuhanan, maano siya nga, sa maning light game, magikog na siya, mamatay na siya dahil 14 days. Musibat ang virus. Ko, makulbaan tayo. Taw-taw lang natin. Karoon na yung mga feeling ito, ganay, my God. Manay ganina, gilain ako din Unsa mga tasimbak ko. Lami itulon. Sige, praning na dahin ko, umigong naglakaw. Galing, exactly, di ba? May lang naubo. Lately na ba kay, naglasada na ba ko lately? Ito ginana ba? Pakapraning ba? Pakapraning na Lazada. Rabing spray sa gawas dito sa initan. Bahala kawason ka na ba sa kaninitan ka? Kanus mga mahuman niya eh. Sige. Mo gini mo ikaw. Kanus pa mga mahuman COVID. Kota na kay may pwede ka nang matulog pwede pag mata na mo humana ang COVID. Sige. Normal lang tanan. Kumpanti na ta. Yes. So, please, kota na ka ha. Anyway, ito na, simulan na natin mga igala. Ang letter sender nato nga si Andrew. Oga, please paminaw mo basi makahatag po mo og comment. Okay? Wala tay bed karon kay murag mas nindot ning walay bed. Di ta katulog, para di ta katulog eh walay bed. Walay background music may gala. Alright, dear mga ka-BBS. Tawagan na lang ko ninyo sa pangalang si Andrew. 23 anyos, taga Bayabas. Ulitaw ko og nakakaroon third year college nako. Napa ko isa ka tuig para mo graduate sa Bachelor of Science major in t-shirt printing. Nabi nga na. Isa na pailaler ko na. He joke. Nag-joke. Nag-joke day siya na. Pagsabagay para wait lang ha. Ang mga nag-answer sa atong celebrity kailangan kuan top fan o sharer na. Dapat kung nagi-badge makitaan. Kung saan pa mong sharer, i-share ning live na to, may gala. Okay. Sige. Ingani manggod ni mga ka-BBS, tana matagaan ko ninyo kahayag. Kay ingani manggod niyo, nagsugo lang tanan, na ako'y kauban, akong amigo, nga nag-birthday. Nga itago na to sa pangalang si Alvin. Sa iyang birthday, medyo na ay inom-inom, tapos niadto mi sa usa ka beach resort. Kaning beach resort dagat ba ni? Dagat man siguro ni no. Lisod sad. Inom-inom ana sa istorya. Tapos siyempre kay puro mamilaki, niingon sa ako si Alvin nga Brad, malingaw kaon yang taon-taon. Uy. Kay natay mga bisitang mga babae. Uy, nara, di na may gala. Sa location na. O gatuod man, abi na kog nagbinuang lang siya, mga alas 11 sa gabi, na napaghatod og habal-habal. Habal-habal pag yun na, pag-taxi. Ni abot, tulo sila ka babae. Sa tulo ka babae, isa ray gwapa. Ang isa bakang, ang isa medyo lisngagang ilong. Alas 11 pa na sa gabihan, nabantayan yun yung kabakang sa tiila. Lusot kahayag sa bulan. Dito na ako naila.
Kabalo ka ng ilong nato, may galing wala abnormality no nga bali siya no nga ang bangag ba mo dito gato bang sa taas no kay pag ting-ulan alumos kit siguro. Pero kung panington siguro ka masalot mo yung gutter. Nanapoy kalo ano ay nabapalit. At least mabawi niya siyang kuan pag breathe, pag inhale. At least sulod lang tanan no. Liso lang mga lungat no kay burag gahok ka ba. Ano yung mga lungat? Di kay putangan sa fan flash. Gilo kayo. O sabi. Og siyempre, ang gwapa dito, itago na to sa pangalang Rachel Raquel. Rachel? Raquel. Kasi mas lami pa minon, Rachel. Raquel. Raquel? Raquel. Kasi mas, burikaton. Igatan Richil, ang pangalan. Si Richil, nice. Ratsil. Si Ratsil. Si Raquel, Rachel. Na. So dito, nag-ila-ilam pag-abot sa mga kadlaw ng ubang mga laki na hubog na tadi man kay kog gainom. So nahulog nga si Rachel di pod gainom. Gikuha na kong gitara, ganahan man din siya ng mga tao nga may mo gitara. Yay. Ayay. Saon gi. Saan Ganahan mo ko na tong gitara yo? mas ganahan siya ng mga gitara kaya may mo finger. Oh. Basta gitarista ka, may giga mo finger. May O sabi gamiton nimo pag magitara ka tiil ba di man Lisod sa kay. mga Correct tudlo naman. man, may giga mo finger. Pak nga ana ba? Og tuod man nagkanta-kanta mi. Siyempre sa kagabinon, mga emotional na mga kanta, mga Slapshot, may mga Corn, Oh, it's so... may mga Greyhounds, among Wow, kayo nostalgic, very nostalgic. pero acoustic version. Laira. Tama. Pantera. Ganahan kay siya, So sige na mo gitar-gitara, so sige kong finger, gikapoy kong finger, namalhan. O siyempre, pag umana mo, medyo nangapago mo mga tilaw sa mong gikanta. Kaya nagpa-impress lagi. Sa istorya dayon mi. Istorya mga pinalami dayon. Ano ba? Kalit lang din siya ningon nga, tugnaw, no? Yay. No. So, siyempre, kaya nagdala man kong malong. So, ako siyang gipasulod sa malong. So this time nag-share na mi sa malong. Yay! Oh my gosh. My God, nasimutan pa ginako nga medyo bago siyang ligo kay nanimaw og Head and Shoulders. Wow, sponsor. Shoulders and heads. Dili gid Palmolive ba? Dili. Or dili Sunsilk. Head and Shoulders. Tapos kaming duha Tapos ingon-ingon din siya, napadudungog siya nga dugay na daw siya way boyfriend. Bisag wa ko nang utana. Mo gini mga timaylan sa mga babae no nga medyo paduding no, bisag wa ka mangutana mo istorya ba. O gaton man sa sige na mo istorya. Ingon di siya kalit nga wala na itao do, wala na nangatulog na sila. Kita na lang ang mata. Yes. Gi-acknowledge yun gi-acknowledge. So nilingi sa taro ko, ko nga, leba. Kita na lang gid do. Ese. Og sa dihang sleepy daw siya, gusto daw siya mo sandig sa ako. Siyempre, Really? kita mga lalaki, siyempre ka moradoa, haya pa mo nag-ila ni sandig. So siyempre magunahon nagyug ka nga medyo, murag mo sukol siguro ni. Siyempre. Sa diyang natulog siya mga ka-BBS, gitry lang nako. Basin di ay. Unsa? Gitry na ako nga gihawiran ng iyang mga pusol. Wow. Kulit-kulitok abot na ba? Gina-imagine ako, unsay position daw? Nasa malong. Malong. Siyempre, naman mo sa sulod, di makita ang mga movement sa kamot niya. So, siguro bantang siguro ang pusod, so gitry og sumoy-sumoy. Pwede. Wala ni palag. Wala ni palag. Tama. Ayan na ginang mga stress. Pinangit. So, gi-action akong saka. Hanton ma-feel na ako ang iyang bra. Grabe, mga igala. Yvonne? Wa siya nakurat lugar? Medyo gahi ang alambre. Ay. Oh my God. Yvonne, di yun. Tanan ba bra na ikuan? Tanan ba bra na alambre, dili?
Dudi wala. Dili tanan. Nayo ba nun wireless? Wala na microphone? Wi-Fi. Wireless? Wi-Fi. Pwede ka mo connect. Kalimot ko sa term, pero murag kuan na siya. Easy lang siya nga. Tight siya nga. Walay wire. Okay. Or ang mga naywire, basig gagmay you touch. Dili po. Dili po no kay sa ako ang dako sakit magud siya. Wow! Sa ako nga dako. Sakit ang wire. Bilbil magod to, bilbil to. Ang may sakit. Dili to you touch. Ayara na mo sakit kong luag, kaning kuan, luyat. Luyat. Grabe sila. Pero as what I kuan, ang kanang mga wired, mga baby, more on baby brass pag na siya. Wired brass. Para ma-push og maayo. Ano? Para support, para di mo laylay. Para di mahulog na. Okay. Para plaster. So so gitouch na ako ang iyang bra. Giyana, tapos pahid-pahid. Wala ni palag. Ay? Gi-action ako og kamang, gi-action og kuot. Balag magkaguot sa ilalim sa malong, ha? Ano? Kita mga lalaki, kabalo magita nga pag-ingana, makamata na magina dapat. Pero nag-wonder ko, nga wala siya kamata. Or feeling ako, pati kami girls, grabe sila, makamata sila. feeling ako, nagpatulog-tulog lang to. Ay. So, gihinahinay na ako kamang-kamang, dala kuot sa ilalom sa bra. Hantod na touch yun ako ang mga pasas. Grabe na yan, mga pasas, mga igala. Mga pasas, mga igala. Tumasod, grabe naman ang pasas. So, line term na. Macaroni. Sino macaroni ulit? Pag-touch sa pasas, daw akong gihimas-himas. So, nigay siya na imong coffee granules. Yan. Grabe mga igala. Og wala ko magdahom, ang iyap na ako'y na-feel. Abi na akong spider. Na-feel na ko ang iyahang kamot. Nga nihinay-hinay po kamang. Sa ilalom sa akong shorts. Incy spider. Come up the water spout. Paano ba? Aim the green. Kasi lang pang bata, nakakanta ka lang pag may kamarya mo ramang nahimong pang bastos. Paano ulit? Paano ulit? Incy spider. Come out the water spout. Came the rain and wash it all around. And wash the spider out, manggod. Sorry. Nawala. Nisulirap naman ang mata. Nawala na sa lyrics. Nawala na sa lyrics ko, bitaw Kobe. Okay. So dito, ginahinay. So, padayon ko sa akong gibuhat sa paghimas-himas. Ang iya pong kamot, naghimas-himas po. Ayay! O sa dihang hanton nga nagtabo ang mong mga aping. O anton nag-abot ang among mga ngabil. Grabe mga igala. I-screenshot sa nato ning mga gipang comment ni Clayton nga mga GIF nga mga kuan kay ato ning i-send sa iyang asawa. Wait lang. Napoy suggestion si Dante sa pass. Instead of pasas, pwede daw black pearl. Black pearl! Itong gilugaragyo kayo. Dili pwede sago, black sago. Pwede ka, ana. Okay. Ana. Pearls. Sa diyang Dobi nagkuan ng mga. Paghimas-himas, nagtagbo mo mga labi. Nakain siya, aray. Akong luas. Ano ba yan? Oy, sakit. Oy, sakit ng luas, oy. Pag mag-ana mo, sakit kayo na agad. Pag yun siya, oy, hinay. Og sa dihang na-feel lang ginako kalit iyang mga dila. Magkamang lugar gid ang dila. Na-feel na ko. Og dito na nagsinupsupay. Ang lengua estofada. Boy!
Grabe nga recipe ka to. Lengua estofada di tila di puerta. Ay, wala. Bayot man ang... Lain man. Og sa dihang, siyempre, hinahinay lang mong movements. Higda din may sa balas. Pinatabon dayon sa malong. Dakong tabang ang malong, ani. Dakong itabang. Ang title, ani nga istorya, malong. Og siyempre, hinahinay na ako, gihubo akong shorts. Og hinahinay po niya, gihubo ang iyang shorts, mga igala. Sila yun mismo nag-hubo sa tagsa or puli-puli? Puli-puli, mga igala. Puli-puli, okay. Nagsugod lang yun mi sa mga himas-himas, hinawiray. Hilot-hilot, ginagmay. Pasumangil mig tulog-tulog, pero ang mga kamot, di kambiyada, di kuot. Oh my gosh. Og sa dihang nanginit na, wala na mi nakapugong sa mong kaugalingon. Nag-ingon na gyud din siya na mismo niingon nga dito ta sa unahan sa Picas Cottage. Sa Marbilla ba ninahitabo? Sa Marbilla ba ninahitabo? Nay, nag-Christmas party yan. Erp, manong pareta gina-imagine Marbilla Beach Resort. Ay ka! Kung mga familiar, Marbilla. Siyempre naman may mga past dito. Ay! Pareta sa story, Erp. Pareta. Dagan lang tayo kakadunggan. Sure out sa kanang cottage sa Marbilla. Hindi yun makitaan. Dagan lang tayo kakadunggan. Kamusaki. Pagtugra, dagan mi nag-ingon nga, ayaw lang dito sa Marbilla ta mag-MOR summer pa more. Gusto gid sila, murag gusto gid silang duha, sila gid na nag-push kaniya. Na Marbilla Turoan Beach gina siya pa ingon. Nibalin mi sa laing cottage. Og didto mga igala. Gihayang, gikulob, gipatakilid, gipatuyok-tuyok. Oh my God. Nagyapon sila sulod sa malong, Erp. Wala na, Erp. Like waves. Gihay-hay ng malong, Erp. Gihay-hay na. Oo, kaya tagtao ba itong higayon na siguro? Grabe mga igala. Katong gabi o na aperti. Sulirap ang mata. Kung basa ang dagat, mas basa ang cottage. Nanimaho og batong ang malong. Grabe mga igala. Dili kinason, dili mga street foods, ha? Dili. Nanimaho og batong ang malong. Ay ka. Ang batong sa malong. Grabe tong bayanan, nakatuluhan ko eh. Oh, grabe. Grabe ha. Basig buto-buto, ha? Basig puro ta istorya ni ha, way buhat. Lison na Imagine kinay-achieve. ko na siya. Lison na kinay-achieve ng ikatulo. Lison mga i-achieve ng ikaduha. Tulo Duka pa ba naman ka? may one and a half. Uy, nana po yung GIF si Clayton na. Ako na po ning screenshot ha. Ako ning copy paste na natin. Ito yung kuon. Yang misis. Man ang dapit, uy. Sa comments, God. Wala may makita. Ano may makita lagi? Allah, unsa man ang version ninyo din? Kasi di arkin na Dagana yung ka relate sa Marbilla, oy. Ay, kanang Marbilla, alam ka na nakins na. Labi na kung nakaisakyanan, ay balag malubong lagi, ah. Basta buntag. balag mo. Buntag na naitulod, ah. Malingon-lingon sa tadi ni. To make the story short, nagay nahitabo. Oh my gosh. Ug nakamata na lang ko nga nagbalas-balas. Uy! Apan pagmata na ko, wala na nako makita. Ang babae Akong na brief. si Rachel. Julman naman itong malong ba? Si Rachel. Bo, manig batong ngayon sa manay! Siguro sa batong, guys. Tingala ko mga amigong ano na ako sa Picas Cottage. Ako siyang gipangutana asa sila Rachel. Sos, kadlawan pa daw ni uli na. Gigi, Kay si strict- Sibat day. Okay, medyo stricto siguro ang kuan. Landlady siguro. Ayay. Sa bagay, wako kabalo. Ug tungod ni ato, di na ginako makalimtan si Rachel. Ayay, nabitin mga igala. Nabitin pa si Nana. Mga ka-BBS, sa tilalanay lang, na magugoy uyab gyud. Ayay. Queenie. AKM Itago na to sa pangalang si Carol nga naa nagtrabaho sa Singapore. Ala. Alam, my Og God. siya usa sa mga nagtabang sa akong pagpa-eskwela. Siyempre, sabot na mo sa among barkada. Kitsa gito'y pangalan siyang barkada, si Alvin. Alvin.
Alvin. Sabot mi nga, what you heard, what you see, what you heard, libit her. Di ba ano na? Stays there. What you see, what you heard, libit her. So, nagsabot mi nga, walay sabay. Walay naitabo, walay bidensya, katukuan lang gito ng kalingawan lang gito anong gabi una. Singa. Wala gid ya. Jero. Aww. So, moto. Kalimtanan-tanan. So, way problema. Tuloy ang ligaya. Hinlo ang agi. Hinlo ang agi. Wa man sa mga delete, wa man sa di man po ni friends, walay text. Tuloy-tuloy ang among ligaya. Okay, pero bitin kay siya. Medyo kung may nunduman ako siya, ato na CR. Hawak kamay. Imagine na lang dayon ng mga nahitabo sa Marbella. Marbella! Dito sa dagat. Baba, pangga. 1 month, night after, na nag-text na ako. Alo. Okay. Bibi? Niingon og, hey, musta? Hey, Ano pa yung reply? Pasas here. Hey, musta? Ano sa reply niya? Nag-text siya, hey, musta? Yung reply. Yun po siya, Shay. Shay, it's okay. Hey too. Who you? Siyempre, nireply mo siya, who you? Asa ka nakakuha sa akong number? Lul din, lul. Wala pa yung lula ng mga times. Wala pa din, lul din. Gignan ko niya, wow, nakalimot na din siya by after sa tanan. Hindi ka pa nagkinasun. Nanasan nga mga text may gala ba? Ang babae na ingon nga, nalintan. Siyempre, nagunahon ko kinsa man ni siya, pero sa tilod anay lang, ang last gid na itabo is amora magyud ni Rachel. So, siyempre, nakaunaw na din ko na si Rachel ni. Sa apelido ni Rachel, Damalan ba? Damalan. Rachel na ba nag-confirm din yun? Dili daw siya, ingon siya. Dili. Ingon siya nga, nitubag din ko nga, is this Rachel? English dito? Ni binuangan ko niya reply, no, it isn't. Ano siya? English speaking, gapon na gala. Dito na din ang lul. Ilan siya nga lul. Lul. Kana. Sorry. Lul. So, nag-reply na ko, sorry, I thought it's you, Rachel. It's you. Then, nag-reply na po siya, lol. Rachel bitaw ni. So, nireply na ko, imagine. Yes, I knew it. You are Rachel. Yes, I knew it. You are Rachel. Ano din akong reply na yun? English yun. Ito paluping sa mga English na. You et. I knew it. Oh my God. Ingon din siya nga, pwede ta magkita kay murag 1 month na tawa nagkita. Allah. Siyempre na-excite na po ko. Diba? Murag medyo na niluksa ko nag-una-una na akong una-una. Storya pa lang galaway na ko, nagkahubo-hubo na akong brief. Uy, sa man na. So, walay barbahar. Walay barbahar. Pag ingon niya nga magkita mi ni ulig yung ko sa boarding house kay nag-ilis kong nindot nga brief kay timing kato nga brief akong gisulob medyo ran ang garter. Gisod basig maulawan. Napagibutan dyan, nag-shave po daw siya. Ha? Nag-shave Oo, nag-shave din siya apil. O gipahumutan og tarong. Wow. Gibutan kag downy. Og akong mga inipit nga pila ka kwarta akong gikuan kay basig mag-order unya. Sa sulod, mahal ra bang lumi. Oy, pero dili magyud ka makakuan balibad kang Rachel kay ang apelyido kay Rachel Ann Go. Wow, singer. Singer. Oh my God, naisingit po. Sige, try natin. Siguro grabe na kung una-una may gala. Padulong pa lang ko sa among lugar nga mamit, wala na nagbabag na, gapangli na ang ulo sa termos. Gasukol ang zipper mga igala, gasukol ang zipper. Grabe gyud. Luwi sa pantalon. Una-una gyud ako kung nakaya na ako tong last naman kita nakatulon himo na ko ikaunom gyud ni. Grabe mga igala. Okay, imagine gyud ko nga kaning gabi una pag magkita mi, magkamang-kamang gyud sa paggawa sa motel. Okay. Hapdos ako. Makananak yun siya ba? Di yun mangundang dili mga hapdos. Dili mga paknit. Hapdos kayo, hapdos. Nagi magka-hemorrhage ba?
Burag di pa kay nako wala kay ko naka-perform atong gabi una kay syempre nabi mi sa beach resort. Oo, guot ba yang Dili kuan? pa to kuan, dili pa to 100%. Dili pa to 100%. Kani karon kay plaster gyud ni. Kana 100% gyud All ay performance. isang sangguko ani ba? Kaning pusod isang yad to gyud is fluorescent ni nga pusod ni. 100%. Ay ka. Ay grabe mga igala ha. Sus birthday hagi kayo. O kamo dia Kasangkad kita sa palami ra pud mo dia. gamay. Share pud mo dia kapalami ra mo ginyo. Share pud mo sa balay. share sabi. Paki-like sa kuno ning Bitog-Bitog University TV. So mo Siyempre, kapalami mo. Pila po na mo mga Facebook views. Mga bitaw. lingaw dia. Beke naman. Beke naman So, ba? Corny Tayo Vlog, na to, 1 Master minute Poppy. para ma-share na nila, be. Pag-share lang one time lang ba? Gusto kay mo hahaw lulul dia nya dili mo share ha, di mo like sa mga page ha. Sa 70 kapin, 80 moabot tag 90 nya 21 ra ang share. Sa pagpadulong pa lang ako dito ni text na si Rachel. Okay. Yun siya nga, pwede pagdali. Grabe oh. Pampamon na gid ha. Grabe na gid may gana. O sa diyang pagkita namon ni Rachel, oh my God, Mamma Mia, ulala. Lala. Grabe siya ka-sexy. Sis bomba. Kabalo ka, gwapa sa tanan to sa Marbella. Dito sa... Roan Beach, Roan Beach. Dito sa dagat, kay medyo ngit-ngit to. Kani nga medyo hayag may nakita. Ay, gwapa gid siya. Maanyag. Miss Hamis gyapon dai Miss Hamis. Himis Hamis. Way pakay. Walay Miss pakay, Earth. Walay pakay, Earth. Mamords Walay pakay, kayo. Walay pakay. Mamords kayo, walay Mamords mga- kayo. Flawless. Flawless. Pagkita na mo niyon din sa diretso nga, pwede ba nga diretso na ta? Grabe magiging diretsyon na ta kay gadali may, ko. gadali, magdali may gala. Og sa dihang niya tumig motel, Mhm. ha, grabe. Buraga panilap nagi ko murag og irong buang ba. Pulo na gyud ang laway. Og sa dihang ako siyang gialokan yun din siya, no it isn't. Oo lang. Staff. Ano siya, staff. Staff. Nangita siya So, staff. siyempre, ang ingon ko siya nga, di, sa may kulang. Pag-order na, pag-shower, nag-shower na. Siya nga dili man, na ako din magkita para mag-storya naman ta. Yeah. Sa motel, Naputol. Wala na, gikiyos. Nikiyos may gala. Naka-perpendicular na to. Naka-ana na to. Sayang naman. Vertical na to. Vertical na. Mm. Giingnan lang ko niya nga, Staff. stop. No, it isn't. No sex tonight. Hala. Natingala ko nga naman. Nagpadala pa ko niya diri. Kamahal aning 3 hours. Oo, di ba? 50 na ba ya? 250 na dai. Update like ka, Joe. Pila na ba ron? Update like ka. Naging sa ako eh. Sa Gitrust lugar to nimo. Trusted buyer to? Sa to? God, padayon sa tong story. Sir buyer? Sir buyer, bayad bukas. Alam mo, sa Tirudanay lang. Iya lang, nakipag-meet lang siya. Kaya gusto na isulti nga buros siya. Hala ka! May gala, grabe may gala. Tadadong! Mo na diha. Oh my gosh. Na, malong. Samot ni Kuyos, mga ka-BBS, pagkabalo na ako. Oh my Gi-uplok yun daw, gosh. na-invert. Ni-uplok, Inverted Earth. Pagtanaw niya, Erp, itlog na nabilin, Erp. Wala na nabilin na. Wala lagi ka mong kuhan yun. Wala ba? Wala na. Ni-uplok na yung gala. Uplok. Itlog ang nabilin. Inverted ang lan. Dating. Show us, be. Show us, be. Ni-uplok. Show us be, ha? Og sa danging din ako siya nga, it can't Huyo. be. It can't be. Pwede ito sa niyong huyo. Are you kidding me? Ana, galing ko primero siya. No. Are you kidding me? Are you? Ingon din siya, no, I'm not kidding. Because Oh my I'm gosh. adulting, not I kidding anymore. Aww. Grabe. Ako sa gig na nga, dili pwede ni kinakoy uyab. Iyon siya, wakoy L. Hala. Ako L. Nganom din na kay uyab. Kay sa tuod anay lang, ikaw ang papa ni. Wow. Siyempre, nagunaw na rin ko. Kung nipatol siya sa kuha, pwede siya nipatol sa lain.
Pwede. Katong before siya gihawa. How sure I am nga ako gyud ang tinud nga amahan. O mo na lagi na. Are you? Are you? How sure are we? How sure are you? How sure we are. Diretso na lang are you sure? Siyempre nakuno din ko kung siya galing ni patol sa ako nga first time rami nagkita to nga beach resort. So ako na lugar din ang amahan? Correct. You know, sa English ana. How come that the only time that we are there in just one night with that conversation, you give in? Then how me? How come that it's me? Di ba? How me? How me? How me? How me? How me? In that regard, that only one night, the first time we met, then how come? Booms? Yes. It's not believable. Dito to siya na ano. Mga ka-BBS, nag-inisugtan ako, apan niingon siya, nihilak siya, niyon siya, ipakuha niyang bata, kung dili man daw na ako ni panagutan. Ala, wag naman. Siyempre, Grabe, nakonsensya na po ko karon ka-BBS. Nilaylo ko gamay, nihilak man siya. Nihilak siya, kaya ako daw hunahuna sa iya, nga na daw kahugaw. Miski galing daw siya, wag ilin siya katuong, nga ni patol siya, naganahan lang daw siya sa kuha nung atong gabi una. Pero dili daw ingana akong pangunaw na nga, kuhan siya nga babae ka ng mutira bisag kinsa. Nihilak siya, kung di man daw na ako siya panagutan, kay dito ko sa akong uya man daw, anak, iyan lang daw kinipakuha. Siyempre, nakonsensya ko. Di ko ganahan. Ano? Di na mao ang gitudlo sa Youth for Christ. Youth for Christ na siya. Okay. Discolored. Di na mao ang gitudlo. Ha? Labong na uban din ang DS na og buhat na di makabuhat, then kami no nakabuhat. Igor ang lugar din i-dispatch sa dili na. Igor na to sa malong. Praise the Lord dapat. Oo, praise the Lord kay it's a graces. No, it's a grace. It's a gift. It's a gift. Oh, mo It's a gift kapamilya. Sorry guys. Naipasok po. Nahabol ba? Congratulations. Nahabol. Sorry. Salamat, Shopee. Sorry. Okay. So mo na akong problema karon mga ka-BBS o sa tanan mga nagtanaw karon tanan matagaan ta nila og kuan. Unsaon ako ni na-threat siya sa wala. What if dagay pangutana? What if makabalo akong uyab? Saan ako pag-explain? Number 2, ang babae nakasabot siya nga nakoy uyab, di po siya nagdimang malam, pero gusto niya nga panagutan ko, pero wa may aso nga makumkum. May bawan yun na. Makumkum. Nakonsensya masag ko kung iyang ipakuha ang bata. Ay. Di ba? Pero tinood ba to nga YFC siya? Ambot lang mo may gingon daw, mo na. YFC banana ketchup. UFC to Earth. UFC to Pertiha may gala. O ang ikatulo, nagbayad ba may sa entrance sa beach resort? Tama. Wala man nasulti god, nakalimot siguro siya may gala. Correct. Ayan. So mo na ang pangutan. Gwapa kasi Ella girl. Oh, Naka-lipstick kay kwan siya flower girl. TikTok. Wow. Mga ka-BBS, tubag na dali. O para sa inyo, unsaon na niya karon ang iyang sitwasyon? Ay, grabe. Ug asa do na paingon ang batong. Nagnay nangutan ng anong nanimawag batong ang ang malong. Unsa ba rin ba ang Maria? Ha? Wala pa gid ko kabaluan ng smell sa batong. Kabalo ka sa batong. Wala po. Mao na. Di Clorox na lang, manimawag Clorox na lang. Ay ka na, bleach. Oo. Kabalo ka sa kanang baho. Isog kayo sa smell. Isog ka sa smell. Isog kayo sa nose. So, isog sa nose, pero nga nung gatunlon? Uy, di mo guna dapat tunlon. My gosh, makahilo man na. Edible, mong good na. Edible. Unsa na ibaho Maria? Dili day mao Clorox? Wait, I'm gonna assess the smell. Pineapple. Kumot mo ra magtug shrub. Shrub. Ay gipahiran naka-promote na gyapon og Prada kong shrub. Naka-promote gyapon may galang. Mo to siya guys. Nagpaibo lang si Ella sa iyang red lips.
Hi, Hello, Ella. Very good. Okay. So sige, tubag na ta sa uban may galabi. Sige. Ato uban ng uban dabi, sige daw. Halit Batong Maria. Na dirt bag daw ang malong. Jing Hangaw, I'm not kidding because we will have a kid. Nga na nga mga words. Inig anak kung asa liwat, kung kwartahan, ipa-DNA. Sherdon, just acknowledge the baby. Sherdon, would like to welcome the baby. Ano ba? Idol ako ni Sherdon. Play pa ni Sherdon, no? Kay Kwan. Dawag na pong Lakers. 1-1 naman. 1-1 na? Hi, sure. 1-1 na ba? 1-1 na ba, Erp? 1-1 pero galisod sa Y Center ang Kwan Lakers. Oy, pandamay na sila. Walay center ng Lakers? Wala. Nga mga higanti naman sila tanan? Wala si 6'8" LeBron? man ilang kinakuha nila. Mga 6. Wala rin na nag-abot. Isa rin dati niya nga center. But nila karon bay basta kay gagmay sila karon. Ngano. Si Risa may palit og Batong Maria Simhote. Okay, noted. Nadala sa KFC finger licking good. Uy! So, DNA test is the key. Renner Barilio. Kunay kwarta. Kunay kwarta. Uy, kwanda na ron? 15,000 man siguro na. Agoy. Mahal di gyapon yun. Ikaw magpadima. Ikaw mo gastuan, Arp. For example, Arp, gay ako saan ka, Arp. Ikaw ana. Pwede na nimo na, Arp, magpadiman ka saya, ha? So, siya dahil may mo gasto para sa DNA. Why Basta not? lalaki, Diba? Naman doon na diri sa kwan, Cagayan de Oro. And DNA? Pero isa na naka-laptop ba? 15,000? Sa laptop na nga kuan. Gamay na kulang ana, usa na naka-desktop ni Joe. Sara na gid. Salamat Joe na niya. Pero duara naka-hosting ni Joe. Kuna pa? Salamat Joe na niya. Bye for me istoryan niyang iyang uyab na nagtabang sa iya and face the consequence sa iyang kauwag. Ang bata walay sala dyan na niya kay iya gitirahan na in relationship man day siya. Tinod. Si Earl dapat saan ni? Be man. Actually, sala sa lalaki ba? Sala to sa bae. Kaya ano nag-kunkuna. Grabe si Joe. Wow! Ang laki dili Hindi daganan ang dapat ka responsibilidad. mag-KMGS ba? Makita bitaw na pag gawa sa bata, need po niya ignan ang iyang GF na OFW. Kaya na siya right makabalo, pero the other hand, loy kayong OFW nga GF kay siya ang isa sa pinakamasakitan. Which is ganina giyon sa letter nga kaning nga OFW nga girlfriend daw gasunod daw sa ato. Correct. Hala, kinsa na uyab diya. Maumo. Adele, pagparamdam na. Tungsten. Carl, pagparamdam na Carl. Murag sila. Si RR, isa ra dyan ang sulbat, ipacheck sa tone sa Marvilla o nakabayad ba sila sa entrance. Mao na. Si Risa pod. Kuan pod na si Risa siguro. OFW may ba ni ba? Ipadini nila para masigurado sila lami jud ang ginadili. Yes. Ingani na lang. Kani silang Carl og si Kwan be. Si bebe butan na to si Carl. Butan na to nga kani mga OFW karon nga naa karon na minaw sa ato. Musugot ba mo nga moingon na lang ang imong boyfriend? Like bahala na, disaster na gid ni. Sugot ba mo nga iprangka na lang gid sa inyo or feeling ninyo may pagwaan na lang ninyo na ibawaan? Yeah, I'm so sorry. No, it isn't. I'm sorry for these differences of mine. Differences. How me? Munay kuan bay munay delikado bay kay kanang mga ingana nga mga encounters tapos na din mabuo mo gigina akong giiwasan sa una mo actually good bad sa tanan mga pagbiga-biga ninyo, sa tanan ninyo mga pag-uwag-uwag, sa tanan ninyo mga pagtipas-tipas, ang kanang pagburos mo gina ang game over. Kung sa game pa wala na kay lain, wala na, mati na ka kung sa chess pa mati. Munang kamo kung nagsulod mo mga kuan na mga ana-ana, ayaw gid paburo si Tamas ginawa. Dalag yung sulupin kung mahimo. Naglisod na mga ganitong love gid niya ang iyang partner niya naburos. Naglisod ganito sila. Unsa na lang gid kung kuan kanang di pagid nimo love. Maburusan mi ka mga ayo ba gid sustento. Wala gid nakuha ni Poppy ba
Mura gyud na. Maburusan ba ka, mga ibig kang sustinto, please lang ha. Mao na dia ang istorya dia. Ayaw gyud sa tanan mga naminaw na to karon nga mga ka-BBS. Nga nagsulod-sulod sa mga di maayo, mga nitipas. Akong advice sa inyo para tuloy ang ligaya, ayaw gyud niyo burusa. Igagaw lang yun. Gawins lang yun. Ipadayon lagi na kang Jo nga gawins. Ayaw yun ayaw yun paburos. Kana lang yun. Ipaduol yun ang tawel. Kung di na siya maburos, magbulag mo, walay na kaibalo. Pero sa Tanan mga girls karon, sa mga girls, ikaw Maria, no? Yes, Poppy. Sa imtan na kung ikaw lugar tong na charcharan ni kisa tong ngalan sa lalaki? Si Andrew. Unya na burusan ka ana tapos dili ka niya love and then medyo ga hesitate siya karon. Piling nimo panagutan ka sa lalaki nga pakaslan or panagutan lang nimong anak? Sa imong gusto? Ako gusto sa duha. Panagutan yun niya ang baby uy. Bahalag di mo kasal. Bahala na. Dapat na sustento something inana. Mulutaw man siya sa Cagayan River kung ay oo. Patay kaya Macedonia kay sila may ga-distribute food sa mga lampin. lagi. Hadlok man. Uy, hadlok kay may nana. No. Si Carl gani ingon siya, maghilom ko kay experience ko ana. Hala! Hala, siya gyud agay mao gyud ay. Siya, sakit oy. Si Carl gyud ay. Mao bitaw nagka-heart failure because of that. Okay pa imong uyab. Tapos nakaburus di ay. Hala. Sorry, Carl. Oh my God, sorry, Carl, for that. Sorry kayo. Sorry, Carl. Sorry. Usapon na ito ni Bilay. Usapon na ito ng letter. Balik ta. Hello, uy, man na naman ang letter. Siguradua, Ma'am Lobelia. Siguradua sa nga wala nag-awat si Rachel kay Andy Eigenman. Kay Albi Casinyo nga grabe ang ilag ni Andy kay si Albi daw gyud ang papa pero tinuray dili di ay si Kuan day. Today isa. I-hearse to man to diba? I-hearse to day, tama. Nalibog lang siya. Anyo yung i-judge. Kay judge kay. Nandungan mag-uso sa kagabi mo magidua. Nalibog alam lang mo, siya. sa tinudan na ilang may gala. Sa tinudan na lang. Kapoy na. Sa ako pang gingon, sa ngalang nga nakaburos ka, game over na ka. So, meaning to say, kung sa baraha pa, wala na, kuha na, tutyo na, ibutan na nimo talang baraha. So, muna na, dahil imo na, isultihan na nimo yung partner, imo rin ang kuan, tapos, di pwede na siya mong desisyon. Lailay mo tag desisyon. Kung for example, in fairness, imo na burusan, lababol man po day siya, what if kuan, pwede mo sa ka mo decide nga, sige, ilab ta ka, or feeling ako, bro, dali lang punta ka ilab, ito, gwapa mo po ka, taburbutan ka, di na lang ko, sorry kayo, may OFW girlfriend, ana. Pero wala na, imo nang dili na ka magsikreto. Pag naburos naman, sa ko pang gingon, muna na, dead end na ka. Ayun na, pagtago-tago pa nga, di mabulaw, kay bulabong na gina siya. Niabot na ka na nga point. Mo bitong gingon nga, ayaw, gid paboros. Or pwede sa ka mo padulong nga, makikag sorry sa imong girlfriend, mayon lang ka nga magpakamahan ka niyang anak, but technically gyapon ko sa imo, madawat ba ka kunimo. Depende na po rin na sa imong OFW girlfriend. Kung love you kay ko kaniya taraw, nituog yun sa imo nga nasipyat lang ka, nagpakalalaki lang ka, so okay ra saya, sigurado lang nga madawat ka niya, pero medyo siyempre nanay sama din yung relationship, nanay trust issues, so mag-support lang gyapon ka sa bata, at least ang imong happiness nga mauban imong minugugma, dito gyapon ka, pwede gyapon na nga na. But again, ang point nako is, pag maburos na galing, game over na. Ayaw na pagtago-tago, wala na, wala na. Isulti na ang motsay, ana. Dayon, dawato na nimo unsay consequence din nimo nga madaw. Mo naman ni. Yes. Mo na ni ang consequence sa akong kuan. Ang pangutan na ba kanilang guys ba? Tawag ni Tolfo. Di kanilang yon. Nabay ay sa consequence. Ay. Nay ay depende wala. sa imo. Depende sa imo. Tulo siya pero silent siya pagka-pronounce. Nasa una pag yun. Okay. Yes. Mo lagi ni akong advice sa tanan no sa mga babae diya nga murag gigawas pud ang pagkahat no na ang uwag lugar to, di ba? Wow, babae lang yun. Sure na yun. Ang ako lang yung advice nga pwede raman tonlon. Pwede ra gid siya tonlon. Para dili siya wala siya ikuan. Lagi.
walay Maria, consequence. pagpalit og batong Maria. Pagpalit. Simuta ang batong. Sige. Kasi churro. Unsa nang Opo, kana mo na siya. Opo. Wow, opo yan. Dako gyud mo ganahan. Dako gyud yung gusto may gala. Uy, wala ko ako day sis. String beans ba? Lubay, pangita lubay batong. Ay, string beans di String ay. beans ba? Gosh. Kinana ra man na mura ra itutpik. May na pagilok-gilok ko sa gawas good. Mura man na. Okay, ano pa simuta na siya may. Tell your GF last na to kay. Hindi malagay na boros lagi. Mura ginato balik-balik ko na advice. Ayaw lagi boros eh. Para tuloy ang ligaya. O rin kaso magbulag mo, wala ebidensya, only memories sa rin tanan. Ano ra siya? Memories. Okay! Okay! Yan na po mga kaibigan. Tapos na po mga kaibigan. Okay. Balikan na natin ating mystery. Mystery. Di sa ko mga tago blue energy karon kay nganong man gusto na ko i-clear sa totalan mga prices nga nahatag. True. Okay para basin niya nagsapaw-sapaw na tanan tapos wa pa nahatag ang kuan ha. Kaya ang style man god pag daog ninyo tapos ang inyong mga names ug number among ginahatag sa blue din sila din mo contact sa inyo ha. Sila na mismo. So di lang mi kabalo kung natawagan ba mo man bitaw usahay siltisod mi kung okay na na-receive na or wala pa kay kami Igor po mo follow up ito. Okay? Once again, ang makadaog ani katurang sharer, maka-appeal. Tulo ka load gyapon ni tulo ka load. Na tag 30. Actually dagan kay gaatang siya Master Pops pag uman sa akong gaming siya dito na pud sa BBS kay makaload na pud mi. Sa dagan gid nagatang gid. So nagkulat ra gid siya nga mahuman ang imong live kay sa BBS sila kay makaload. Okay, wala di man sila makakwarta sa ako. Di sila kakwarta sa ako. Ay, pero in fairness, Mig, salamat kayo, Mig, sa kita na ko to mo ang mga advertiser. Na-starring ang Bisaya away dito. Ay, sama din. BBS po. Ang BBS po, siyempre. Ganahan ako sa inyo, guys. Siyempre. Butang po ko ginana. Okay. Ito na, with Pakistani descent, Northern, ano man, mangita patag another answer pa nila? Tahan na to sila chance? Nanabay nakatubang na ganina? Yes, Okay. Pero gamay lang. Sige, taga na to sila kuan. Mga 10 seconds. Once again, sharer og top fan, ang atong unang fact, England hunk ni siya, Pakistani ang iyang itsura, and then ganan siya intelligent girls og medyo love niya si Justin Timberlake. Crush niya. Okay. Yang screen name, kung i-translate nimo Beautiful King. Beautiful King. All over the world. And last nga fact is, engaged siya last 2013. And medyo di siya mahilig sa tubig. Nga lahum. Sige nag-upok. Sige na nag-upok. Tanaw ninyong tattoo, tutukig maayo, mulihok, dili. Mama mia, ulala! Dili ang nipple tanawon may gala ang tattoo. Ay, delikado kayo sa nipple. Kinsa kini, hatahan na to sila 10 seconds mga pamilya, 10. Mag-CR sa ko, mangiisa ko, pagbalik na ako, hanapon na, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kinsa pinakalas dia? Nag-answer din si Adele ang last. Si Clayton. Si Clayton. Si Mariara. Clayton John. Nag-answer din si Inglesero. 3, 4, 5, 6. Uy, again ha, sa to ang mga ka-BBS, katug yung na-share nga badge, ako alang yung gikuha nga mga correct answers. So, para magka-share o magka-top fan mo, all you have to do is top fan. All you have to do is, every time makakita mo sa BBS, i-share ninyo na siya kung mag-live me. Diha na may bawaan kay, example, mahuman ang live, then ahe pa din mo mag-share, medyo basin dili na siya makounted ni Facebook ha. So dapat naka-live ta, dungan tagtanaw, and then kung top fan meaning ga-comment ka, ga-participate ka, and always ka. Alright? Okay. Alright, sige go. Ready na a-catch? Ang correct answer. Pinoy Yane. The correct answer is Yon. Zayn Malik.
Si Zayn Malik. Akong clue unta ganina katong bangaso na siya karon. Bangaso Dogi, na. mas gwapo siya actually. Hala! Dili na nga na yung itsura ron. Dili na. Wait Mas lang wala guys, siya. na-close na ako. Napuno na ang iyang kuan, ang iyang si tawag ni iyang lawas og tattoo. Mature na kay siya itsura karon. May mga Joe na gani ata yung pen. Oo, mura yan namong mga kaliwat yun na namong. Mature, di ba? Mature. Diba? Sus, samot siro kasi losa tong asawa nga na tong lawas, no? Wala, hindi ko kagawas. Ay, samot ko stay at home. Wow. Pila ka tuig stay at home. Oo. Stay at I-share home. ko na namigay yung tayo ng names. Di pa ni magpakasal si Joe. Okay, ito na ang ating 3 winners. Ayan, nakakorek og answer Talbogan sila. na ako si Zef. Congratulations. In fairness, madagan nakakorek. Zayn Malik. Mga Unsa fan. niya ato raffle una load ni? Load. Tag 30 tulo ka buk. Alright, sige go. First winner! Ding Hello, ding guys. ding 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 Kinsa ding ka, ding hey? ding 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 ding. Tadan! Yo. JC, si JC. Gibali ni JC. JC Teblo. Teblo? Olbit. Heblo. Olbit. Olbit. Olbeth. Olbit. Olbeth. Olbit. Taga Nazareth. Unsa ka strength? Sunod. Second winner. Uy, ni mga bagong ngalan oh. Correct. Aba, nice Jang, oh. Nay. Watch me, nay, nay. Congratulations. Watch me, nay, nay. Watch me, nay, nay. Congrats, nay. And last winner, 30 pesos load. Oh my Gituyok God. na, gituyok na. Mao ba? Uy! Dante. Grabe kayo. Ikaw na Sunod-sunod si Dante oh. naman. Kota ka na. Kota ka na si Dante Magala. Congratulations. Yay! Congrats. Congratulations, mga gala. Sunod na tong Blue Energy kay gusto sana mong tanan mga winners mga kuana. Kay simple na tong buhaton sa Blue Energy next week. Kay magbutang lang sa logo sa Blue Energy sa ilang mga timeline tapos itag lang ta o hashtag yapon mga gala ha. Anto yeah. Sa itong promo para sa 1 million? 1 million. 1 million. Katong Dili, mga tatag mga GC, ba? pero mga GC, pero katong gusto makadago 1 million at tula mo sa Blue Energy, magpatubil mo may gala sa matag 200 pesos ninyo nga tubil na mo yung raffle ticket. Kung asa na mo chance makadaog og 1 million pesos tax free. Hinlo nga 1 million walay tax mga gala. Ay perti. Okay, napako ihulugay mangod din eh. Oo, muna mo tanong kung ano sa basi nag-raffle na. Alright. Please, pakipollow ko sa akong Instagram, Bernie Bitok 2. Kung gusto mo makapaminaw sa atong mga past episodes nga lingaw kayo, at tulo mo sa atong Spotify, i-search lang Bitok Bitok University Podcast o YouTube channel, Bitok Bitok University. Dagan salamat. Iyon, no? Yan. And follow me sa akong Facebook page, mga ka-BBS. I-search lang ninyo Maria Filingera. And sa akong IG, Maria Filingera po, and YouTube o TikTok. Yan. Thank you. And then, salamat po guys sa mga nag-follow kay Joe. Sige, Joe. Kato mga nag-follow kay Joe, go. I-follow na ko ninyo sa ako ang social media, syempre sa Facebook, Joe Romantico, Instagram, sa YouTube, o sa TikTok, o sa Twitter. I-search ninyo ang Joe Romantico. Salamat. And then, sa ako na din. And of course, ayaw na mag-follow sa ako, panghatag lang mag-stars mo lang yun. Kaya kapos sa gigayang panahon karon give Poppy stars. Give Poppy stars. Lang giba. Oy, give Poppy stars. Give Poppy stars. Salamat kayo. May mo na siyang pop star. Sorry guys, sorry. Pero naada ni silang Adele, silang Naisim Jang, always na sila gahatag og stars. Always gid kung makakita na sila, and then si Carla lang wala gid siya nakatagog ipaning lang. Mauman si Carla lang. Tapos si Ma'am Lubelia wala. Ya. Dayan si Ma'am Lubelia, wala pa gigyapon ni siya naghatag. Ako lang ni shout out silang wala pa naghatag ha. Si RR, wala pa ni sila sa tanan nga mga kwan di palihog ha, maluoy mo. Si Adel lagi maluloyon. Kanya kung bitog-bitog wala ni stars no. I don't know, basin i-gaming na no. Streaming. Gi-gaming ni Marv. Gaming page. Wala pa na ako gi-gaming.
Gigaming na kung ako despite sa dili pa to gaming sa una. Mura na rin stars. Hindi na siya na stars. Okay. Salamat kayo sa mga naghatag. Thank you. Alright. Ingat mo tanan guys. I love you all. Bye! Thank you, guys! Bye!